Welcome to the world nga mo ampo ra ganahan og makahinumdum. Lord! Tabang! Tabang! Makahinumdum ra gyud tag ampo sa Ginoo sa panahon nga daghan tay problema. Inig kagabi daob tulog walay sangpitay sa Ginoo, inig kabuntag daw walay nahitabo. Inig kaon hungit lang dritso igo na lang manguros, wala agyoy kinasingkasing nga pagpasalamat. Gihimo na nato ang Ginoo og vending machine nga human nato madawat ang atong gipangayo ato na dayong biyaan. Kabalutang tanan nga prayer is the breath of life. Kung buot hunahunaon patay gyud ang ato nga espirituhanon. Mao na matingala na lang ta nga bisan pag makabot na nato tanang atong gipangandoy wala gihapoy kalipay. Bisan pag ato nang gibuhat tanan kutob sa atong makaya wala gihapoy kalinaw. The end of the day, we get frustrated nga feel nato na gyud something nga kulang. Yes, it is prayer. Kung ato lang yun ginatugyan ang tanan pinaagi sa pagkampo, bisan pagbundakan tas problema og kalisod, naagihapon ang kalinaw ug ang gugma magapabilin sa atoa. Busa, ampo sa dili pa kamo higda og mubangon, ampo sa kahayahay ug kalisod, ampo bisag feel nimo nga walay gana. Because constant and daily prayer will not change God. It will change you.